works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way. Love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Will fade.
By a roadway in the wilderness.
sa Ginoo, daghang mamomoo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mapaigsunan at mandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa at ang hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa tong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang imong mga kalapasan o gampingi kami diha sa imong kalinaw o dadagamingan ha sa dalan sa kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayog syudad ug nigkanahanlag tulo kaadlang pagbaktas tadlas ni ini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa kaadlang pagbaktas miingon siya. Laglagon ang Nineve tapos sa kawaag upat kaadlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila, ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsul. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Nineve, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya, gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siyag sako, ug milingkod sa abo, ug nagpadala siyag pahibalo, ngadto sa mulupyo sa Nineve. Siya miingon, ako ug ang ako mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios ug mamiya sa dautan pag kinabuhi, basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila, nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang dautang pag kinabuhi. Busa nausab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo.
O Ginoo, kung magdiman ka sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. O Ginoo, kung magdiman ka sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kinadman, nagatuwa ko kanimo Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. O Ginoo, kung magdiman ka sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo ana ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. O Ginoo, kun magtiman ka sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. Papaabuta ang Israel sa Ginoo, kay diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kadautan. O Ginoo, kun magtimaan ka sa mong kalapasan, kinsay makalahutay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus o inyong mga tinunan, nahibot sila sa sakabalangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya. Dito silang balay. Maigsoon siyang babae nga nag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya og mingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa kong igsoon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol ka og hingawa sa daghang mga butang, naunta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo, ug walay makakuha nini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, kung ninyo pang nabati ang first reading diin ang kinabuhi ni Hunas, ni Jonas, gisaysay dinhi ang iyang pag-adto sa Nineve aron pag-awhag sa mga tao nga maghinulsol. Ug tuod man
tungod sa iyang maing pagtulunan, tungod sa iyang mga pulong nga balaanon nga gikan gid sa Dios, ang mga tao gikan sa hari hangtod gyud sa kinaubsan naghinulsol ug nagbag-o. Kaniadto makaigsunan ang naandan nga ang mga tao pagpakita nga naghinulsol magsulob og sako. So maghimo og sinina nga sako, o diba, kuan kupo nga sako, unya bubuan nila og abo ang ilang ulo. Timaan gyud nga sila naghinulsol. Kini usa ka maayo nga panigingnan apan kaniadto ra kini makaigsunan. Kay sa tong panahon karon mura og wa naman eh buhata tingali bisan tuod na ipipila kanang mga munghi kaniadto sa kuan pod nga nang unang mga pundok sa mga munghi ilan ang gibuhat magbakos kinana si Ebanghelyo magbakos og hugot kay nga bakos magsanina pug murag sako unya una magbuo silang bato abog silang o kinigi tagaan ni og dakong pagtagad ni propeta Isaias kay nakita niya nga nahimo na kining mura ra og public display ugway kausaban sa kinabuhi sa tao. Pagpakita na lang ni murabag nagpakaron ingnon ka lang naghinulsol magsulog kag sako niya magsulog magabo den gisio ni mong sanina muna ingon si kuan si propeta Isaias nga gisia dili lang kay ang imong sinina kundili ang imong kasing-kasing. Ang iyang gipasabot makaigsunan maayo man ang mupakita at tagtimaan nga naghinulsol pero kinahanglan gyud nga tagaan og labawng pagtagad ang paghinulsol sulod sa atong dughan makaigsunan. Mugina aron ang ato ang mga outward nga mga kalihukan gikan gyud sa kinahiladman sa atong kasing-kasing nga tiunay nga naghinulsol og nagbag-o. Umo kini ang pagtulunan makaigsunan sa Ginoo nga kanunay ginyang ipahinumdom kanato nga dili ta magpakaaron ingnon sa mga Pariseo, mga Saduceo, kun dili himoon nato ang usa gyud ka tinuod nga paghinulsol kanag yung deep within our hearts. Gisiun ang kasing-kasing. Ang ipasabot ni anak makaigsunan nga magpaubos aron gyud tinuod gyud ang paghinulsol o ang pagbag-o makaigsunan. Og mahimo lang kini kun maminaw kitag mamati sa pagtulunan ni Kristo. Nga mao ang Ebanghelyo nato karon. Wa man did e ni Jesus si Marta sa pagpadayon, sa pagpangandam, sa pagkaon, pero isang gitudluan nga dunay labaw pa sa pagpangandam nga mao ang pagpaminaw o pagpamati sa atong Ginoo. So muna makigsunan nga sa kinabuhi dahil sa usa ka Kristohanon muna gitawag og integral or balance. Doon natay buhat, apan atong buhat, gikan gyud ug ang sukaranan ni ini, ang kasing-kasing nga mahinulsulon, ang kinabuhi nga naminaw og namati sa pagtulunan sa atong Ginoo.
Maigson pagampo kamordong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat alang ito, Amahan, kini magasang maghalad sa iyong altar, himo kini magasang ang makapahimot kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo, ibayang niyo makasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos, Amahan, Dios nga tunay magagahom sa tanan, nagmatarong kayo, pasalamat kami kanimo kanig sa tanang dapit. Imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong gilawas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu pag santos ning mga gasa aron mahimok ilang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikasiupan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha isa sa kalis, may pasalamat ka ng pag-usap. Mihatag siya mga tinun-en og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo ang namatay. Si Kristo na banhaw. Si Kristo balik nga anhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhon ni Jesucristo, nagali kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Himo kami nga mga lawat sa lugo ni Kristo magkahiu sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Baban ni Francisco among papa ni Jose among obispo ug sa tanang mga kaparian.
Numdumi usap ang makaigsunan nga nga matay. Dadas ng tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaloy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Oban ni Maria ang hangaloy si Dios, oban ni San Jose, oban sa mga apostoles o mga santos, oban kanila amo ikaw nga daigon o amo ikaw nga himayaon. Pinagin Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. O karon magampo kita sa atong langit nung amahan, atong gamiton ang mga pulong, gitudlo ka nato sa atong manonobos. Amahan namo, anaka sa mga langit, pagdaigon imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot din sa yuta, mayon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa mga sala. Saylo kami sa nagkasala ka namo. O ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. May kami kanimo ginungi mo kaming luwason sa tanang daotan at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kaming malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo among Ginoo. Ginoo Heso Kristo ning kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tagdang among mga sala kun dili pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahi usa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan kitang tanan, mga managsuon, panagdait, kalinaw, peace to one and all. Kaloy i kami, hatagi kami sa hakay. Kini, maong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Thank you.
mag-ampo kita. O Dios, ngagamhanan ang karistiyan para ngapitan. Among gisaulog dinhi mag-aga unta sa among kinabuhi og magdala kanamo nganha kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio imperata. Maluloyong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan aron pagpangayo simong panalipod batok sa coronavirus nga nakasol og nakakutlo nagdaghang kinabuhi. Nagahangiyo kami kanimo karon. Ngaymo kaming sudungon uban sa gugma og pinagi sa maalimon mong mga kamot. Wag tangang among kadlok sa sakit og kamatayon. Pabalika ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang katauhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang ining maong sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namugna pinagi sa magiyahon mong mga kamot. Nagampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maing panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangod. Ihatag ka na ang kaayuhan sa pangisip og panglawas, kalig-on batok sa sakit. Nagampo kami alang nyadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta ang ilang hayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto kanila nga hikabsan sa ilang kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Hesus Kristo imong anak nga buhiog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. O Maria, mahal nga Senyora, kayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque nga bulahan, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan de Sahagun. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanyong gugma ug kalinaw ni Kristo. Pagpangalingo
ang